adlaw o adto ta sa patukuranan sa mensahe sa pulong sa Dios. Makita sa Maghuhukom chapter 16 verses 16 to 22. Maghuhukom kapitulo 16 versikulo 16 hangtod sa 22. Kada adlaw gipangutanan niya si Samson. Busa si Samson gikapuyan nagpamati kaniya. Sa katapusan, gitug-anan na lamang niya si Delilah sa tinuod. Wala gayud kaputli ang akong buhok, matud niya. Kay hinalad man ako ngadto sa Dios, ingon nga Nazario. Bisan dito pa ako sa taguangkan sa akong inahan. Kung tupihan ang akong buhok, mawad-an akong kusog, ug maluya ako sama kang bisan kinsa. Sa nasiguro na ni Delilah nga mitug-an na si Samson sa tinuod, gipadadaan niya mensahe ang mga pangulong Filistihanon. Balik kamo kay mitug-an na gayud siya sa tinuod. Unya namalik sila og nagdalag kwarta. Gipakatulog ni Delilah si Samson diha sa iyang paa ug mitawag siyang usa ka tawo nga maoy mitupi sa pito ka salapid sa buhok ni Samson. Unya gipasakitan niya si Samson apan wala nay kusog si Samson. In verse 20, unya misinggit siya, Samson, ania ang mga Filistihanon. Mimata si Samson ug nagdahong gihapon nga makabuhi siya o makanungkawas. Wala siya masayod nga gibiyaan na diay siya sa Ginoo. In verse 21, gidakop siya sa mga Filistihanon ug gilugit ang iyang mga mata. Gidala nila siya sa Gaza ug gigapos pinaagi sa bronze nga kadena. Gihimo siyang tigaling dito sa prisuhan. Apan ang buhok niya nag-anang pagtubo. So this is the word of God. Makapangunggo ta. Kabalo ko mga igsoon, exciting kayo ang atong topic karon. So atong i-focus atong muna o kasing-kasing sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo pinaagi sa kinabuhi ni Pastor Umar. Nga bisan sa kakusgan ni Samson, pero napildi gihapon siya sa pamaagi ni Satan. Muna ako siyang itaytulan o Satan's strategy to defeat us. Ang pamaagi ni Satan nga bisag madaugon ka from the start, kusog kayo kang mga lagad, dasig kayo mga lagad, pero doon na sa strategy ngayang himuon para ngayong pakakusgan sa pagkapangalagad iyang hinaon. Kung nining kagabi masayran nimo ang tulo ka pamagi niya, na I pray nga ang Ginoo may magpadayag sa inyo sa matag usa. Kung masayran niyo ni marilista nining tulo niya ka pamagi. Number 1 nga pamagi ni Satan mo igsoon. Satan destroy our spiritual hearing. Muni ang una niyang lansis, muni ang una niyang taktika. Kabalo mo kinsay gigamit si Delilah. Abi ni migsuon, musugot kag sa madili pining Delilah nga gisgutan diri. Kana bitaw mga Delilah sa imong kinabuhi, pwede ni siyang tawo, pwede ni siyang butang, pwede ni siyang mga gadget o uban pa. Pwede ni siyang imong kaugalingon, pwede po ni siya nga imong kasing-kasing. Muni ang mga Delilah sa atong kinabuhi. Now, example. Adto ta sa mga butang. If tungod anang butanga, murag na trap na ka sa imong pag-serve sa Ginoo, Delilah na sa atong kinabuhi. Kabalo pa kas Delilah, mo ay nakatrap sa kakusgan ni Samson. Now, atong sundan na, higtan si Samson o pinakalig-on nga pisi, kaya niyang bugtuon. No, kaya magpagapos ng siya. Kaya nanguta naman si Delilah, ano yung sunod ko yung sikreto, kung higuma ko ni mo, saan yung sikreto kung kusgan ka? Yung Samson, utogan siya gilik baon. Pero si Samson, wala siya kabalo, nga kining si Delilah, ilansisan ra sa mga Filistihanon. So, utogan siya, pero dili tinuod. Yun siya nga, kung huktan daw ko pising na likod kayo, ay maluyan ako sama sa uban. Dili na ako kakampoy.
Then huktan na yun. Kaya magpahukot mo po Samson. Huktan. Pag singgit inilala, Samson! Na ang mga Pilistihanon, bugtoon na yun. Ditso ni Samson. At to na po ni Delilah, Samson, imo ba kong higugma? Kaya kung imo kong higugma, anong imo kong binuangan? Kaya di mo kamutugas tinuon, ano sa naging sikreto ni mo, para ka, mawala yung kakusgan, yun na po siya. Kung magpalit sila PC nga wak pag yun magamit, una, katong hikot sa pana. Ikaduha, kung magpalit din sa PC nga di pag yun magamit, adi gyud ko manuya gyud ko. O madakpan ko nila. O di, ipalitan na po sa mga Pilistihano ng PC, gatong Delilah. Ihuktan siya, kaya nagpahukot rapod. Singgit, Samson, na mga Pilistihano? Gibugto ragyapon ni Samson. Dawala po sila, saan yun ni Samson? Imo gyud kong higugma dili. Murag kaduhan naman ko binuangin nimo. Unsa man gyud sikreto nimo? Nga para gyud madakpan ka. Iyon na po Samson. Akong buhok, hapit na siya mutugan. No, yang giinanay ba? Hapit sa mutugan sa akong buhok, taas ni siya. Kung imo ni siya ihukot anang hablanan, no, silbi haligi ba? Kung imo ni siya ihukot diha, ayo gini mo bulibo na akong, muni akong kaluyahan. Di, ihukot. Paghukot ana, pagsingit. Samson, na Pilistihanon. Gibunlot ra ni Samson na niyang buhok sa storya. Katulo na, iyon ang Delilah. Samson, muragwa naman yung kaiganan ako. Di na magini gugma. Kapila naman ko ni mag-ibakkan, katulunan. Murag, kini ikaupat, last na yun, usang mag-yung sikreto ni mo. Iyon na yung Samson, itong anag yun. Abi ni mo sita nigsoon, di siya muhunong. Kung dili niya makuha ang imong wik. Napabata niya? Di siya muhunong og tintal, di siya muhunong og himog litag, di siya muhunong muhimog laang, di siya muhunong anak muhimog laang nimo para nga di ka malala. Pag ikaupat, nitug-an na siya. Iyon na siya. Ini akong buhok ikas pagagamay, antat sa huli. Wala ko ni mahikap gawas na ako. O di ko ni pwede siyang kaputlan. Kay gihalad ko sa Ginoo. Kani akong buhok, naadinhi ang presensya sa Ginoo. Nga, kaya na akong, ang leon, kaya na akong layugon. Kunis-kunis na akong leon. Kaya na akong napatay sa kalibo. Tungod sa presensya sa Ginoo, naan akong buhok. Kay gihalad ko sa Ginoo. Kabalo mo sa gibuhat ni Delilah. Ipaunlan sa paa. Kay kabalo mas Delilah. Mauday ni ang iyang strength. Mauday ni ang iyang ikuhaan o usog. Kani di ang presensya sa Ginoo. Kani di iyang buhok. Okay? So, kani number 1 igsoon, Satan destroy our spiritual hearing. Abi nimo sa storya, katong gibasa kaganina, niyon sa dito, sa tantong ikaupat ng hangyo sa asawa nga si Delilah, si Samson gisamukan na matud pas ulong diha. Gisamukan ug dili na siya ganahang sukit-sukiton pa kada adlaw. Mao ni ang nakaingon nga si Samson nisulti sa iyang gikuhaan og kusog. So kung atong tanawon, ang purpose dahil sita nigsoon para makuha ang imong strength, iyang i-destroy ang imong spiritual hearing. Si Samson na-destroy siya. Nga naman, from the start katong tulo, una nga lingla sa asawa, sensitibo pa siya. Kada makamalay pa ba siya nga, gini mga pulungan di ni Mayo, makalaglag ni sa ako ang pagkahinalad, sa akong pagkabalaan, sa akong baw, sa akong panahal sa Ginoo. So sensitive siya. Pero ani ikaupat igsuon, nawala ang iyang pagkasensitibo. Nga naman, kaya niyo siya, samuka, kada adlaw, sige na lang yung kaghanyo ba? Gisamukan siya. Matod pa ni Samson, balik-balik. Nalato ko anong pulong nga. Di ba? Napapata diha? So kung imong tanawon, spiritually mo ni ang purpose sa Satan. Now, kabantay ka, nga di ka ganahang balik-balik kag walis pulong sa Dios. Imi na pabata diha? Nakatry pa kasi mong kinabuhi, nga samtang namatay ka sa pulong sa Ginoo,
pagkabati nimo is gibalik naman ni pastor. And then bisan to nagpungko ka diha na mati, pero ang imong heart is nakadung na ko ano eh. Kagita na. Mao ni ang purpose ni Satan igsoon, i-destroy niya ang imong spiritual hearing, ang imong spiritualong pagpamati. Now, samtang namati ka diha, daw sama ni Satan, nadungog na nga nimo. Karaan na na. Dugay na nang giwali. Kaya mo man gisamukan ni Samson. Samtang gisamukan siya, gitug-an niya. Yemi na pa ba diha? Now, what if si Jonah muwali na ito igsuon? Kapantay ba ta storya ni Jonah? Sa syudad sa Ninive, 40 siya gawali o pareho ra mensahe. Sulod sa 40 adlaw, laglagon sa Dios ang syudad sa Ninive. 40 na kaadlaw gibalik niya gawali. What if si Jonah muari sa tuwa muwalig sama anak? Ay, balik-balik, sa una rana. Kapila ko na sa kaistorya isuon, na ang usa ka pastor, ipitisyonan sa mga membro, sa simbahan. Ganun man, kaya ang usa ka pastor, siging gawali atong 1 John 4, unang 1:4, God is love. Sige yung wali. Kada Domingo, kada ka dalon sa pastor. May galing direksyon kay lain-lain kada Domingo ang mensahe. So, 1 John 4, sige na mabati sa mga tao. Hangtod usa ka bulan gito, no? Pagka Domingo, 1 John 4:8 lagi na madungog sa mga tao. Di ang hitabo sa mga tao, mga ginsakpan sa mga simbahan, nagsabot sila, galibak sila mayo sa pastor. Iyon sila. Puro dili mayo ni misay na. Gisigit ang balik-balikan ba? So, naitabo, sige nilang gisaway ang pastor. And then, ipagkasunod bulan, ikalima nga Domingo, wali na po ng pastor. 1 John 4:8 lang gihapon. And then, ang mga tao, hinay-hinay na o pakita sa pastor, tulog na. Kaya ilang ipadetect sa pastor, gawa na daw sila ganahin, sa iyang pulong kaya kabalik-balik na daw. Di ang pastor nakita, nagkakukanay na. Pagkasunod Domingo, nagtungo ng mga tao. Kato kay pastor nakita naman, nagkakukanay naman siya, aron siyang utrog laing ang mensahe. Pagkasunod Domingo, 1 John 4:8 lang gihapon. Igsuon, pagsugod og wali sa pastor, hurot og CR ang mga tao. Walay tao nga namungko sa bangko, hurot og CR, pasangil og CR. Balik na human og wali ni pastor. Gituyo gito nila para yung mausog ang wali sa pastor. Pagkalay na po Domingo, 1 John 4:8 lang gihapon. God is love. Igsoon, wala na'y nanungha. Wala na'y magpalit na sila. No? Pag walis pastor, wala na siya iwalihan. Kaya pag-abot, lit na. Ang ideas mga tao, masyaro di dito osbon. Di pastor, kaya di na gila niya osbon. Ato naging papahawaon na siya. Di, pagkasunod Domingo, ni present nila, sayo kayo sila. No? Sayo kayo sila. Nag-expect sila na utro na. Kaya nakalay na daw ang pastor. 1 John 4:8 lang yapon. Igsuon, ang iwali sa pastor. Dayon, nakawala ang pastor. Kabalo ko, ni present mo, kaya iyong kompetisyonan. Pero, kung saan lang kabutang, akong yanin sa inyo. Kabalo mo, kung anong isigin ako ibalik ni 1 John 4:8. Wala pa niyo na-apply. Napabata niya? Usahay dahil makadungog tag balik-balik ng pulo sa Diyos. Gusto ipasabot sa Diyos, anak, kana yung ma-apply nato. Usahay, na-destroy na atong spiritual hearing, balik-balik naman eh. And then wala na nimo na-apply. To kay gitak-an ka, mato presumption, gitak-an ako, gisamukan ako, anak. Diba? Muna'y makawala sa imong street kung tak-an kas pulo sa Ginoo. Kung samukan na kas pulo sa Ginoo, makawala na sa imong
strength. Kabantay ka dahang Christian nga naluya. Dili tungod kay kuan sila. Nagpakasala sila. Saga sila naluyahan. Kanang ang na-destroy na ilahan pagpamati sa pulong sa Dios. Kanang dili na sila ganahan ba? Natak-an na sila. Inaitupad nga ayaw katak-an sa pulong sa Dios. Ha? Kabalo pa mo? Nga kanang pulong makapakusga na? Amen? Now, kabantay ka na magdayog balay? Unsa man gyud nakapakusga na nila? Pag yun yung uno, dos, tres, maalsa gyud ang pinakabuta. Pero walay mag-uno, dos, tres, walay mag-ihap-ihap, berti bukata kay magbulumbitay ang butong uban. Wala asbab niya bulumbitay. Pero kung naay pulong ilang madungog, uno, dos, dunga na sila. Makusgan yun, malsag yun. Amen? So, kanina yung pulong igsuon, nato pamation, makapakusgan na nato. Pero, ang purpose ni Satan, iyak kang kanabang murakag palatuhon. Inalato naman ko ano, balik-balik ng mga bersikulo ha. Okay, bata pa ko anak, si mama o si Lulu, muna na, John 3:16, luma na kayo na. Diba? Pero igsoon tinginunti ka. Nganong muna yung purpose si Satan para din nakapamation? Kabalo si Satan nga ang faith, mutungha ang pagtuo nimo, pinaagis pagpamati nimo sa pulong sa Dios. Matod pa sa Biblia, faith comes by hearing the word of God. Kabalo mo kung say ma-benepisyo nimo anang faith kanang pagtuo nga gikan sa pagpamati sa pulong sa Dios. Matod pa sa Biblia, kung nakakanimong pagtuo nga sama sa liso sa mustasa, kaya ninyong ingno ng buntod, maaswat ka paingon dito sa dagat. Hindi sa literal. Kung naaday kay faith, kaya nimong kontrolon ang mga sitwasyon. Bot pasabot, if naa kay faith, nagikan sa pagpamati sa pulong sa Dios, bisag unsang sitwasyon nimo, makontrol nimo. Just like Job. No, kadaghan na itong sitwasyon ni Job, pero nga nakontrol niya. Ito kay nasa faith na gikan sa word ni Lord. Niya mo ni i-trap ni Satan, isa paglato ba? Kanang katagbaw na pulong sa Dios ba? Kay kabalo Satan nga kung paminawon ko nimo ang pulong sa Dios, mutungha ang faith nga maoy magkontrol sa tanang sitwasyon. Pero kung matrap na ka, o mo na imong feeling, no? Mo na imong nagian, mabantayan nimo nga nihuyang ka. Sadyang malato na ka sa pagpati sa pulong sa Dios, mapatyagan mo sa imong kinabing Kristohano nga, murag di nakakakontrol sa palibot na sitwasyon. Buot pasabot ana, dunay nalimtan nimo. Dunay na miss nimo nga pulong ni Lord. So ayaw i-miss ang pulong ni Lord. Pamati agad hanuman, faith comes by hearing the word of God. So kung mutungha ang faith sa imong kinabuhi, kaya nimong kontrolon ang bisan unsa nga sitwasyon. Pero kung dili ka, kay matagbaw na ka sa pagpamati sa pulong sa Dios, kung sa'y may tabo, di ka kakontrol sa bisan unsa nga sitwasyon. Kaya wala ang faith. Amen? So, number 1 pa lang to. Satan destroy our spiritual hearing. Mo ni ang gihimo sa Palestina ngadto kang Samson. Kung sa may tabo ni nga gilat, nalato na siya. Nitugan. Karon, sadyang itugan ni Samson, ato tas ikatulong nga strategy ni Satan. Sadyang ikadua, sadyang itugan ni Samson, mo na niya ang gihimo. Number 2, Satan attack when Christian spiritually sleep. Ako binasayo na, si Satanas mo atake sa panahon nga ang Kristohanon makatulog. Grabe. Napabata diya? Si Samson igsoon, tulog kalingla, wa katulog. Tulog kalingla, pero sa ikaupat, nga nitugan siya, katulog siya. Ano man, si Delilah, nagigamit sa kaway, gigamit ang iyang paa. Kabalo mo sa gamit sa paa? Pag ingon ni Samson, kaniho ko ni kaputli kong buhok ba? Iyon dahil si Delilah ng Samson, ayaw sa gina ito mong katri ha? Kaya murag na ilamin kayo higdaan ni Muron.
Karing paa. Nga naman to, kay kung paa, makahapuhap siya. Kabantay ka na hapuhapon ka? Kanang hingutan ka. Kabantay ka? Hingutan ka, di ba? Dukaon ka? Ikunay-kunay na imong ulo. Dayon, galurat-lurat na yung mata. Baski na maganing alutan ka. Bago kong nagpalot, ako itong isumar ni Malyan, bago kong gapalot, dito sa nay hapon, kalabi ka rin pamatiho ni Riso. Noong samtang ganaan na rin, naluka ko. Mauni ay si Delilah, yung sa Samson dahil si Pa. Lagi ka rin pa. Dili, hapo-hapon di ka. No? Samson, ito na yung buhok, yung murag gasulapid, di ba ngayon nila yan? Gasulapid, pito kasulapid, Samson, murag naghalusan na, dali. Kanay mong buhok ba? Murag kaskag, gatalkag na na, ato ko nung hingutan. Abi niyo, pasagil na ito nila, ato ko nung hingutan, dali, higda rin pa. Di paghigda ni Samson igsoon, upay-hupay siya, si Samson, nakatulog na. Agoy, si Delilah igsoon. Kung sayang gihimo, nagpuan man siya. Nag-hire man siya o barbiro. Yes, Delilah. Dali, nakatulog na sa kupaan. No? Di suha na yung alot. Di ba? Kabalo mo magkusay, atake ni Satan sa tunga. Mo atake siya kung atong espirituhano nagkatulog. Ang saan niya pag-atake? Gusto si Satan nga kanang imong madungog sa pulong sa Dios, hapuhap. Di ba? Kung hapuhapon ka, hinay-hinayong ka kauban, makatulog ka. And Muslim, mauni ang giatngan sa kadaghan sa Christian. And I pray nga nini kagabion, marilis ka. Basig dinhi sa mga pagwali, mauni mong giatngan. Nga kana ra mga hapuhap nga pulong. Kana ra mga pulong nga makapakatulog kanimo. Amen? Mauni ang giatngan sa kadaghan sa mga Christian. Pwede tang mapildi anak. Si Samson, ang iyang kakusgan, luoy yun. Naluro yun siya. Ganun mang naluro siya, nadani siya sa paa, hapuhap, tulog na. Kung imong pagkatulogon, imong espirituanon, tod kay nag-atang ragag pulong ang katurg yung lami kayo hapuhap, makatulog ka. Munang musli sa mga kasimbahanan, nga sige rang kabati o mga pagdasig, luya o walay kaligpon ang ilang espirituan. Pero ang simbahan o ang iglesia nga sige kang padunggon sa pulong sa Dios, masakitan ka, musigad yun ang mata. Diba? Kung si John the Baptist man hindi ni muwali, budlat kita itong matatanan. O si Jesus naabtan mo na ito, niya muwali siya, budlat kita itong matatanan. Ganun man, yun siya, kamo mga tigpakaronging nun. Budlat tayo, tigpakaronging nun tayo. No? Diba? O si John the Baptist, kamo mga bitin. Bitin. Budlat. Pero, sige ta panungong mga dasig, mga kaigsuunan, no, magtinarong ta, kada adlaw magtuon ta, sa pulong sa Ginoo, no? Yaya kayo, sa imong gilipot. O, di ba? Hindi mo budlat ang mata. Kabalo mo, muna'y tactics ni Satan. In short, ako ni atakihon kay na niluro na. Ako ni atakihon kay niluro na. Okay? Christian, jadi si pamili, nakasinati patag sama niyo. Nga, murag ahulatag nindot nga mga pulong. Kaya samtang makabati ta mga pulong, murag alsa. Pero ang itong yung ganahan katog yung mga pulong nga lamig ra kay paminahon. Inumdumi nga si Samson mo na yung sinatian. Napamata dia? Diba? Diba kung maguratan ta? Ang imo nakatulog, murag napukaw. Muna ang himong ni Delilah. Samson na si Nana ang Pilistiyano. Pagmata niya. Kaingon siya sa iyang pagmata o kusgan na siya. Pero wala na.
Matod sa Biblia, gibiyaan na siya sa Ginoo. Karon ato si katulog soon. Ikatulog, nga taktik si Satan. Kung nakatulog na kayong espirituhanon, no, kay lingaw ka sa puhap ng mga pulong, muna niyang buhaton ni Satan. Satan trying to cut the source of our strength. Diba, nagpaulahi og gunting, sadyang nakatulog na si Samson, gipaulahi og gunting, isa dali na barbero, gunting na ni. No? Si Samson ang nagpaalot, pero si Delilah ang nabayran. Pilay bayad sa mga Pilistihano. Kada usa nila mo bayad daw og 1,100 ka plata ngadtong Delilah. Mao diay nga si Delilah nahaylo sa 1,100 sa buhok ni Samson. Abi ni mo igsoon, mahal kay ning buhok. Paliton ba ang buhok? Nakakahinomdom ko sa Ginoong Dayaisil. Pag Dayaisil ba? Tapos pusag ko, paliton mo na ng buhok. Uy, mahal mo na ng buhok. Si Samson kay taas ko tuwa, untouchable ko itong iyang buhok. Perting mahalay. So, 1,100 ka plata. Yan na si Delilah. Barbiro mo na ni. Kwarta na ni. Cut! Pito kalubit na buhok. Sulapit. Iputol. Burot. Dili tanang alot. Makapadasig ni mo. Manin niya? Dili tanang alot. Makapadasig ka ni mo. Naay usahay, alutan ka, magmahay ka sa alot. Kay dili kaganahan sa style sa imong alot. Tinood? Ako sa una, huwag mag-alot, niya initanaw na ako sa spiyo, pero nahiwi, ning akong naw. Iya tapos madungog man ako sa palibot, kaya pinausap na alot. Mura ko manaw. Pero pag humanay mong alot, pagtanas, grabe. Murag sityo, no? Ya, madungog, napag yung kayo madungog nga. Kala, pagpakuhan yung mga alot. Ubas ko ka. Kasi magkarelate na so. Si Samson, dili sa ganahan sa iyang alot. Isa man ko'y ganahan na nakatulog ka, gigunting na yung taas kayo. Sa payan ng pakalaw ta igsoon, for sure ka na yung pakalaw ta, wag yung angay. Gaysunan ko kag sulapit, dito ka sulapit. Kana bang gilupit ng buhok, dito ka linya. Dayo gigit surag cut. Di pagkahuman na ito, pagkabungkag na ito, nagapugdo na ito. Ulo ni Samson. Diba? Dili yung kaganahan kung ang imong disenyo dili mao. Makaluya ang imuhang ang gana maluya kung ang disenyo sa imong ganahan dili mao sa imuha gusto. Kaya dili ko gusto ni Samson, pero mao to'y gusto ni Delilah sa kanila kung aluta Samson kay pagdagan ka lusa, ikuto ka ga sunopati ka o ga galupit nimo mo kaning minindot kay alot nimo. Pero kinaunan ni igsoon nga ang buhok ni Samson untouchable, mao to siya nakapapusgan ni Samson kay naa ang presensya sa Dios sa iyang buhok. Kabalo mo ang buhok nagrepresent na siya sa glory ni Lord. Dabay ang Biblia gayon nga bisag kadaghan pa kayo ni imong buhok pero kayang ihapon sa Dios. Kayang ihapon niya sa kadaghan sa itong buhok. Matod pas Proverbs 16:31 ganyan yun ni Pastor Iman, Proverbs 16:31. Nga kanang gray hair, kanang nga buhok na sa pagkatigulang uban, himaya na sa Ginoo, glory, purong-purong. Diba? Ang buhok na igso nagrepresent sa presensya ni Lord. Nga bisag kung saan ni mo nagputol, mutubo ra ang buhok. Amen? Pero si Satan, sa dili pwede na Samson na pabili ng taas kayo. Ako ng putlan. Kay arong mawala ng iyang kapusgan. Abi ni Igsoon, pag putol yun, matod ba sa Biblia, gibiyaan si Samson sa Ginoo. Nibiya na. Pag biya niya, pag iyon ni Delilah, Samson, naa mga Pilistihanon, ni balukad Samson. Dili na siya kalugnod.
o wala na siya kusog. In short, ang tao di ay nagbiyakan as presensya sa Ginoo, wa nagyoy kusog. Bisan pagmukanta kag ikaw ang kusog. Pero kung nakat na ang presensya sa imong kinabuhi, mawala yun ang imong kakustan. Yumi na pabata diha. 7 ka lubid nga buhok. Kabalo mo nganong gilub ang represent sa lubid? Kabantay kabasa ka sa Ecclesiastes nga ang pisi gani nga tulo kabuok lisod bugtoon. Kung gilubid, kung tulo daw ka pisi lisod bugtoon, doon na kalig-on ang tulo. So ang buhok nagrepresent sa presensya ni Lord, ang Amahan, Anak, o ang Espiritu, kung muna'y mawala sa itong ginabuhi, sayon tang bugtoon. Kuyang munta. Imi na pabata diha. Kabalo mo may suot, ang buhok usa ka gasa ni sa matausa nato. Bisa kung saon nimo nagputol, mutubo ra siya. Muni ang gasa ni Samson. Nagrepresent na igsoon nga dunay mga gasa ang Dios nga gihatag nimo og nako, nga munay gamiton sa Dios nga diha ang iyang presensya mong gawas para malikon ka. Just like for example, kaning buhok dili ni sa literal na kay gasa sa pag-awit. Ano bang halad sa pag-awit? No? Na kay gasa na. So kung di ka maulaw, muali ka tubangan para muhalad, diha magpanimuhat ang presensya sa Lord sa imong kinabuhi. Kabantay ka, nga ganahan pa kang muhalad ay maulaw ka, di na ninyo ma-feel ang presensya kayo ni Lord. Napabata niya? Kabantay ka nga na kay gasa gihatag ni Lord, tapos dili mo ipagamit is maluya ka pag-serve ni Lord. Kay imong gikat, giputol nimo ang imong gasa. Naaka na nga gasa. Pero gikat, wala nimo gipagamit sa Ginoo, gikat nimo. Wala mo kakusgan. Nakay gasa sa pagwali, muwali ka. Ayaw sa gikat. Kay diha manimuhat ang presensya ni Lord. Nakay gasa sa pagdasig sa uban, ayaw gyud ang ikat. Kinalang madasigon kung ka mudasig sa uban. Kaya ang presensya ni Lord na diha ka uban nimo. Amen? Napabata diha? Nakaigasa ni Lord kayo tingog, ipangamit sa Ginoo. Kay diha manimuhat ang presensya sa Dios. Mo ni ang buhok ni Samson na ang presensya niya sa Dios. Giputol man. Di ba? Nakay talentos pagsayaw, ayaw ko nagputla. Gasa na sa Dios. Ipagamit ang imong gasa. Ayaw siya iputol-putol. Aron nga ang presensya sa Dios makapanimuhat sa atong kinabuhi. Amen? Kaning ikatuloy soon, usahay na ang Christian ini. Si Samson, nag-isip gyapon siyang kusgan, human siya nakatulog. Usahay kita, maghuna-huna ta, nga bisag kumubasa sa pulong sa Ginoo, kusgan ra ko pangalagad. Una-huna ta, nga bisag dili ko mo ampo, kusgan ra gyapon ko. Bisan ug di ko musimba, kusgan ra gyapon ko. Usahay mo na ito una-unahon. Ug di ko kadibusyon, kusgan ra gyapon ko. Sige ra bitaw, musimba Miyerkules ug Domingo. Ato huna-huna, kusgan ra. Muna ngayon si Samson, galabaw na lang yung huna-huna. Pero dilit na niya magkaya. Kabantay ko tas kung ginabuhi, naglalabaw na lang ito una-una. Ang imong una-una, alam yan niyang po. Pero ang hindi mo nabukat. Imong una-una, galabaw na lang. Magbasag yung purong taas kayo. 5 ka chapter. Pero wala ni mo nabukat. Galabaw na lang una-una. Mag-ampon sa purong 3 ka oras o 1 ka oras. Pero galabaw na lang. Huwag ganyan sa kaminuto yung mga po. Muna na yung na-feel ni Samson. Nawala na yung street. Yung minapabata niya. Gusto ni Satan nga alutan niya ang atong debosyon. Now, kung sa ito ikatulong tactics, Satan trying to cut the source of our strength. Kabalo Satan nga kung modebosyon ka, mag-ampo ka, magbasa ka, magwalandong ka sa pulong sa Ginoo, magsimba ka, source na sa imong strength. For the joy of the Lord is our strength. Kung mahimuot nimo ang Ginoo, likunon ka. Ano
kanang debosyon makapahimot na sa Ginoo. Kanang pagbasa makapahimot sa Ginoo. Pag-ampo makapahimot sa Ginoo. Pag-simba makapahimot sa Ginoo. Kung mahimot ang Ginoo, lipunon ka. Pero wa ka nagbasa, gamay na lang kagampo, wala kay pamalanos kuno sa Ginoo, wala ko kay simba. Ang pangutan na mahimot pang Ginoo. Kung dili mahimot sa Ginoo, kuyangon ka. Ibig na pautan niya, gikat ni Satan. Wala na ang strength. Ibig na pautan niya, ayaw yung paalot igsuon ni Satan. Mas maayo nga paalot kas Ginoo. Kabalo mo nga ang Ginoo mo alot pod. Kung si Satan mo alot, ang Ginoo mo alot. Alutan niya ang dili ni mo maayo. Muna'y kuhaon sa Ginoo. Ang dili ni mo maayo, alutan. Puro mutubo ra gyapon bali. Nindot na kayo pagtubo. Pero lahi ang kasitan. Kana mga dili, kana no mga maayo nimo, mo no iyang kuhaon. Ipabili ni Satan kana mga dili maayo. Muna iyang alutan kana mga maayo nimo. Pagkamangyatagon nimo, muna iyang kuhaon. Di na ka mangyatagon. Kana yung pagkamasilimbaon, muna iyang kuhaon. Di na ka masilimbahon. Kana yung pagbasa sa pulong sa Ginoo, muna iyang ikat para dili na kaganahang basa. Kabantay ka. Sa una ubasa kag 5 ka chapter pero karon 5 na lang ka book verse, gikat niya. Di siya ganahan nga pimaminti tong 5 ka chapter, ikat niya 5 na lang. Okay ra nang 5 hoy, okay ra nang usa. Okay ra gani wala. Muna'y gusto ni Satan. Apa ba ta diha? Gipang-alutan niya. Kabantay ka sa una, nasig kayo kang debosyon, pero gipang-alutan. Gihinay-hinay ra ka wala. Uy, nag-debosyon mo ka sa una, pila ka oras? Usa ka oras. Sunod, yung Satan, sunod, tunga na lang nas oras ha? Okay, tunga na lang, kay kapoy ka. Tunga sa oras, yung mga bang na-apply. Mana. Okay, sunod ha, 25 ka minutos na lang. Kay kapoy kayo kas trabaho. Sige, imong lawas, musugot na. Muna niya ang nahitabo ni Samson. Sige, putlir ko. Diba? Pag iyon ni Satan, mana kas 25 ka minuto, murag taas-taas sa mana, 10 minutos na, kaya gadali kasi mong trabaho. Kat na, ipagputol-putol na. Inumnumi so nga muna source ni strength na yung ipangputol. Amen? Satan tried to cut the source of our strength para wag na kay mahimo. Hindi ni gusto ang ginawa na isuol. Christian magmatata. Kristohanong pagmata. Kung naalutan karon, ang imong debosyon naalutan ni gamay, ang imong pag-ampo ni gamay. Prompt na ka sa iyang sa iyang pag-alot. Napabata diha? Pero, inunti ka, we are victorious. I-declare na ito na nga, we are victorious. Kabalo mo, unsay nahimo ni Samson, atong ning tapuson. Si Samson, sa dihang na utol lang ang ulo naman, ang iyang buhok, igapos siya, gilugit ang iyang mata. O gipagaling siya. Kabalo mo sa spiritual application ani? Kung maluya na ka, kung makat na ang tanan ni Satan, ang strength nimo, ang source na imong ikuag, strength. Kung makat na ni Satan, kontrolado na niya ang imong kinabuhi. Kung saan niya pagkontrol, mabayin na kaniya, magapos na kaniya. Mo na niya kung purpose, Samson. Sa una, daghan kang gipatay, sa kalibo imong gipatay. Daghan kang giaswat, usgan kayo ka, mabugto ang mga pisi. Pero karon Samson, looy na ka. Igapos na ka. Pisa unsaw, kinsay ni Samson, dili sa makalibo. Daghang mga Christian na nagapos na. Pero from the start, gawas nun sila. Pero, nagapos yapon. Pero imong kayson, if nakasinati ka ni karon, ikaw ako pareho ta nakasinati, nagapos ta. Pero yung dili diha kutob ang naitabo ni Samson.
Kay samtang nabuta siya, samtang gigapo siya, samtang gipagaling siya, katong sa una nga dili isa sensitibo sa pulong, katong pag-iyon ni Delilah, utog ani ragog ko, gitak-an siya, gilugit ang mata, kabalo mo sa point ani sa Ginoo ang mata gyud gilugit. Sulayi nga wala na kay mata, imagine nga wala na kay mata, di ba sensitibo kas pulong nga imong madungog. Amen. Buot pasabot ato sa Ginoo, Samson kinahanglan magi kay ni kay sa una dili kay sensitibo. Gihalad man unta ka, balaan unta ka pero di man ka sensitibo. Now butahon di ka para sensitibo na ka sa akong pulong. And I believe igsoon nga during sa pagmagaling si Samson, sadang magaling siya, nagpamalandong sa una, victorious kayo ko. Sa una, daghan kong gipatay. Sa una, kusgan kayo ko. Lord, gusto kong balik ang kusog. And I believe nga muna ang sinati ni si Samson. Hindi na ba mata diha? Amen. Sa diha ang mata, nawala na. Si Samson, atong napasay mata, nakatulog siya. Sa diha napasay mata, nakaduka siya tungkol sa mga hapuhap ni Delilah, sa mga pulong na hapuhap nakatulog ta. Pero gipatagamtam ni sa Ginoo ni Samson, kinahanglan kang mabuta Samson. Kabalo mo buta, gilugit ang mata. Pirti ng sakita ni nakatulog. That's why matuman ni Samson ang watch and pray. Kaya di ka makapray, nga hapdos kayo yung mata, di ka katulog. So during nagaling si Samson, hapdos kayo yung mata, Lord. Lord, salamat, mag-watch and pray na kunin mo. Magtukaw na ko sa una, Lord, pasaylo ako. Natulog kong na pa ko yung mata, pero karon, nawat na ko yung mata, di na ko matulog. Amen? Grabe. Sadyang wala na sa mata, di na siya matulog. Sa pang nasa mata, matulog. Mas maayon na yung mabuta. Matod pas Biblia, kung ang imong mata, mo nakaingon na na-impirno ka, lugi ka. Kaysa musulod ka sa kinabuhi na saktong mata, pero may impirno. Abi ni mo ka ng mata, pagtanaw ra mo na nakaingon nga may impirno. Kanang katulgan mo ang debosyon. Kanang katulgan mo ang presensya ni Lord. Masuko ang Ginoo na. Grabe. Igsoon, muna ang sitwasyon nato mga Christian. Gusto ang Diyos na marilis na ni kagabi. Satan strategy. Muna ang strategy karon ni Satan sa every churches. Muna ang strategy. Pero inon tayo ni kagabi. Gusto ang Diyos na marilis ta. Tibok dyan si pamilya. Kung kami mga leader, unang kasinati ini, gitagaan niya karilis. And I believe nga kitang tanan marilis. Walay nag-rescue ni Samson dito igsoon. Siyarang usa nag-inusara dito, walay ga-rescue, walay ga-pray ni Samson, pero nganong na-release siya. Kapantay mo, unsay gimo ni Samson na na-release siya? Nibalik siya sa presensya sa Ginoo. Matod pas Biblia, naghinay-hinay og tubo ang iyang buhok. Kung imo nang sabton, naghinay-hinay nagka-grow ang iyang devotion dito sa prisuhan. Sadyang nagaling siya, grabing devotion na niya, Lord, grow na, gusto ko mo grow. Nag-devotion, buta na. O ni grow, unsa kabalo mo usayangan nyo. Sadyang pakaulawan na siya, kada siyang ibutang-butangan na. Ato na ipatawag, kaya ato na ihalad sa atong Diyos na di si Dagon. Ang mga Pilistyanon. Dali, dala na niyo si Samson. Dito na Samson, grow na ang iyang espirituhanon. Wala na, nagtubo ang espirituhanon. Hanyo na siya. Gisit up sa Ginoo, dunay duha kaligi atong balaya. Nga kaya ni Samson na dupahan. And then, hanyo siya. Lord, tagai ko kusog, bisag karon na lang. Tagai ko kusog, bisag karon na lang. Diha, nitungha ang kusog. Kusog niya sinudan. O dayon, niyon siya sa Ginoo. Lord, gusto kong mamatay. Kauban ani mga Pilistyanon. O diha, itubag sa Ginoo. Namatay siya kauban sa mga Pilistyanon. Ang Biblia, nagaingon, nga mas daghan pag napatay si Samson. Sadyang namatay siya, kaysa atong buhay pa siya. Gusto ang Ginoo igsoon
nga mamatay ta, do natay legacy. Nagdibilin. Kung sa may legacy, so, dunay mga tao nga sa ilang tawhanon namatay sila sa tawhanon kay nangalagad sa Ginoo. Ganahan ba ta? Nga kita ang gamiton sa Dios nga daghang mga tao nga maduol niya sa tawhanon patay pero sa espirituhanon buhi. Ikaw ako si Samson, and we are victorious. From the last moment sa kinabuhi ni Samson, victorious siya. Iya sa diyan sa devotion siya dito sa spiritual. Sige siya pronounce, Lord, I am victorious. Lord, kanunay kong madaugon. Klaro kayo kanunay kong madaugon. Kanunay kong gitagaan kusog, Lord, hanyon ti ka. Tagay ko last na kusog. Grabe ito ba sa Ginoo? Muna akong gingon. Ang kang sitang temporary lang. Biyaan kang kadyot sa Ginoo. Yan, sitan ang atake. Pero, di siya makahilabot totally. Kay from the end, si Samson, giadturas Ginoo. In short, wala pasagdi si Samson sa Ginoo. Ang nakarescue ni Samson, ang iyang prayer. So, nini kagabion ni so, para ma-rescue ka. Yan ang tulo ka tactics. Basig na agyanin mo ni na-destroy ang spiritual hearing. Na ay atake karon sa imong kinabuhi tungod kay ang spiritual na nagakatulog. O ikatulog. Doon na ba'y mga higayon sa imong kinabuhi nga ang imong debosyon na cut. Gagmay na lamang kayo. Putol na lang. Murag buhok ni Samson na pugdol na. Pugdol na imong debosyon. Pugdol na imong pagbasag pulong sa Dios. Pugdol na imong pagsimba. Wala na kayo gana sa pagbalandong sa pulong sa Ginoo. If muna imong sitwasyon karon ni kagabiyon igsoon. Hanyo ang Ginoo. Tagay ko lain ng kusog. Kaya kung galabaw na lamang atong una-una, ya wala na tasbuhan. Igsoon, under attack ta sa strategy ni Satan. So, dyan si pamili, gusto ang Diyos na marilista ni kagabiyon. So, during sa our prayer, kumanini mag-prayer ta. Kutob sa atong mahan yung gusto ko na Diyos. Pangayon na to. Lord, gusto ko ma-release. Kung naako atong attacking ang tulo, i-release ko ni Lord. Kung klaro kayong Ginoo, dili ka niya pasagdan. So God bless, dyan si pamilya.